Department of Foreign Affairs nibutiag nga dunay upat ka mga Pinoy ang gikidnap sa mga militante sa Libya. Si DFA spokesman Charles Jose nibutiag kagahapon nga upat ka mga Pinoy ang apil sa nawalang siyam ka mga tao sa Central Oil Fields sa Libya. Kauban sa upat ka mga Pinoy nga gikidnap mao ang mga individual nga gikan sa Austria, Czech, Bangladesh ug Ghana nga hangtod karon wala pagbutyag ang identifikasyon. Butyag ni Jose nga ang Manila nakigkoordinar na sa Vows Oil Service ang employer sa upat ka mga Pinoy ug laing mga langyaw sa Libyan government ug ubang mga embahada. Sa kasamtangan, dunay 7 ka mga Pinoy ang missing sa Libya. Ang laing tulo gikidnap ni atong February 3 sa Maburuk Oil Field. Wala pa sa mahibaw kung asa na sila karon. Ang mga Islamic State militants nilunggo sa ulo sa 8 ka mga Libyan guards ato sa pagpang-atake sa Central Oil Field sa Libya sa miaging semana. Ang maong pagpang-atake mao'y nakapapugos sa gobyerno sa Libya nga ideklarang non-operational ang 11 ka oil fields nila. Mato ni Ahmed Al-Mesmari, ang spokesman sa Libya military, nga ang tumong sa mga Islamic State militants mao ang pag-take over sa petroleum industry sa Libya. Nanawagan karon sa DFA spokesman Jose nga sa gibana-ba ng 4,000 ka mga Pinoy nga anaa pa sa Libya nga makigkoordinar sa Philippine Embassy ug mo-avail sa mandatory repatriation program sa gobyerno aron makabalik dinhi sa Pilipinas.